amigo, andam ka na ba sa pagbabago? Puntos ni Katulpos. Halos 4 million ka mga bata ang wala makaeskwela sukad nagpandemya sa nasod. Dinhi sa Jensen, pila kaha kalibo ka mga bata ang wala na mo eskwela. Unsa ba ang atong Jensen Dream sa pagpaeskwela sa atong mga kabataan? Mag-unsa na lang ang damgo sa mga parents nga makapatapos sa pagpaeskwela sa mga anak. Nganong mas daghan ang nagkalisod ng mga parents og nisamot ang ilang pag-antos. Ato kining punto-puntohon. Puntos ni Katulpos. Unang punto. Mas taas nga gastos ang pagpaeskwela karon kay kinahanglan ka og dugang kwarta para sa load sa internet og pangpalit og gadget o computer. Samtang lisod ang income sa panginabuhi tungod sa pandemya. Puntos ni Katulpos. Ikaduhang punto. Mas lisod ang pagpaeskwela sa online class kay hinay kaayo ang signal sa internet. Lisod makafocus sa ilang hunahuna ang mga estudyante. Kinikaha ang hinungdan nga ang ubang mga parents mag-away sa ilang mga anak tungod sa ilang lesson, samtang ang ubang mga parents usab sila mismo ang nag-a-answer sa mga modules, dili ang ilang mga anak. Puntos ni Katulpos. Ikatulong punto. Sakit sa buot sa mga parents kung dili matuman ang damgo nga makapatapos og eskwela sa mga kabataan. Kung naamay scholarship program sa lokal nga gobyerno, tinuod ba nga palakasan lang sa luwag o pinili lang ang makaapil niini? Ang mga naglisod sa kinabuhi nga mga kabataan nga dili makakuha og taas nga grades, nganong dili man pwedeng mahimong scholars? Puntos ni Katulpos. Punto pinal. Ang damgo sa mga parents para sa mga kabataan apil sa atong Jensen Dream. It is my dream that one day makita nato ang kalipay sa mga kabataan nga patas ang laban ug klaro ang oportunidad sa tanan bisan unsa man ang sitwasyon. Tinuod nga mas dakog advantage ang tag-as og grades apan dili pwedeng pasagdan ang ubang kabataan nga nausay damgo nga makaangat sa ilang kinabuhi. Sakto ba nga mag-focus lang kita sa mga naay tag-as og grades? Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kayuhan sa gimahaltang syudad nga General Santos. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Ubanta sa atong Jensen Dream. Be the vision. Ikaw ang solusyon. Let's make it happen kay uban sa inyong kusog nga makasustener. Naarana sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, gipanganak nga kabos para sa General Santos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Puntos ni Katulpos.